Di nagat pagadazaw ka ng kuan na nagdagat wa pa dyan mo saka. So sige kog ingon nga saka second floor kay kanana ay kuan dyan sa di kaya ra ko nila dadto. Jara ko ni bala ko nun jag ako kay bisag may sag jara bala magdangan na ko guys kay di sa lain jud din kanang nay kanana basig malumos Marjorie daganag na sa jang na timba ko baog mo dagat dagat sa masud na to sa konsilong ba na ilang kwarto jang tong gihiwat jang ginakagawad nga paliog ko risko sa mga bata dito sa ama laging boarding house jang matong so kung magtugis nga yan ni ang tubig dito karon kaysa tino katong maging tino man nga ni kadako ang isod so nagbabara na to ag kanang kuan guys nga na storm surge lagi kuno kay dako kuno kadug dagat sa katong bagyo nga Huyowan. So mani guys boboy guys sila nagtulog ng kwarto alas 12 sa gabi. So guys atog na sim ja ako pud ko patog nangurog jud ko na ganahan na dani sa sitwasyon nga first time to last Marjorie si boboy sila ray nabilin ja nga na nag storm surge aron siya nangurog ko kasawat ang bati nervous ko. Ito ang iba't katungguan na yung nagluto. Okay na po. Hey guys. Buka naman ito. Oh. Hindi po kung saan mga tawin niya. Ano yung maligat dito? Ano? Oo. Awak ko ka ba? Ano si Guspir? So, ano yung tayo? Oo, kan ang nararamdaman to. Ayoko. Kasi luto na nila na? Yan ay, dia palit wig eh. Asa siya magpalit mo? Ito hindi naman papalit mo suyo. Wala de. Kaya ka magtubaman siya dito ako papalit ng buwan. Dia ka guna man is like dia go. Kapit-kapit na may kapapilan. Ano? Uy. Kasi luto na nila na? Masa ka naglaway ka na, silaw yan. Para? Para unsa man? Ay, suka ba? Para unsa man ang suka? Suka ba na kung sa'yo suka niya? Huwag mo ko ito so. Hindi ko pa sa'yo? Oo. Asa day? May tubig? Lamis go, ang tutkaroon, may tubig, may kurente. Asa day yun ha? Laki. Apat lahok. Ikaw mo sa day sila day? Ikaw sila? Ako naman sa. Ikaw ha? Lahog day la? Lahog day na. Gusto na rin na nawa. Di ko pagkanon. Ang tawag din ang siya diha. Ang mo ba? Daya ba rin ngayon sa sudan? Hello? Day lang ito. Day! Day lagi na ang bato. Ako, Day! Na, wala, Day!
Wah. Dah ada re? Wala. Palitan na kag sabaw diha. Palitan na kag sabaw. Hilaw ay. Lagi, lagi. Mau lagi. Ya, kau nak isda ka? Ginuod din mo ka na gabi. Jadi bukan. Kahit na naroon. Naik sa bawah sih. Mukha na yun. Ha? Wa! Nana! Ya. Naba ko nung kay ginit sa kusina. Belum dikinit ba? Di na ang tawag niya, oy, no? Wow. Grabe tiguang mo. Pinalit niyo, day? Kana? Kasi yung katulad to, day. Chris? Yes. Uy, pag nanay. Sa nanay. Dagan ka yung sudan gapon. Kan ano wala kan ah. Okay. Kini kaon na kuno siya supas ug maylo. Minya karon ang kito pinili to gaya na to. Ni kageng na to kay wala kan agabi. Ug ako pa to kung tangan to tubig nya. Isabaw ba butang kamunggay kay ganahan mo siya sabaw. Na to, sabot ng kamunggay. Nay, daw kamunggay gawas. No, lami ito butang kamunggay na timplahan nya na may kamunggay sila ha. Dia pa dayo dengan kay di mo daw sa. Ako. Mutta dai. Kung ikaw pa rin ba kaon sa diha. Sus mo lagi. Dalang na may kasi na ikaw na luwi dani. Saan naman ang taon ay. Nanay. Sige, kasukan pa yung ni. Di May pagkaring sabaw ni Rosa. Atong yatag day. Masa lang sabaw niya luwi? Isda ang pinirito nga ko na bulang kaya isda ba pinirito bang pinirito. Eh nagpalit ko sila pikas. Palit sila ba nagpalit ko pinirito. Lami kayo. Dan saan ka tiguang nga? Uy, pasigod na pag mido na. Napang may dito, anak. Ba't lang? Napatingan eh. Di po to. Dagan makita kwarto din. Pwede mo na din yung batuyon. Hindi masan siya. Tingnan dito ang ari-ari day. Sa kwarto na pati magbubutas. Ang arabay ko an. Are, samog lang yan. Ay, bilo mo. Sige lang na. Wari-wari na. Di tanay mo tanay. Ang kamera sa bahala. Ako may mag-iaw-iaw. Ako na rin. Na ito ang labas mo ito. Naglapad ito mo ito. Ay nalagyan. Ikaw, dadag mo na. Kapag ang ganyan na dago buno, di pun siya. Kumalit ka siya dito sa mukha ko. Ang tanaw kanya, maluoy. Kanya. Uy, gani. Goy anak. Kantong ilo-ilo, di pun mo adto. Dan kasi yung kating nana. Ha? Ha? Okay. Huwag gani din eh, kasi yung katiman. Ito ati man nun. Ako po yung gulay eh. Sinarit niya eh. Dagod na. Ingat siguro ng nana eh. Kita nito ko nila gulay sa mga uli ko dani. Ha? Ha? So, ni ko din eh. Susok palitag nga namin. Ikog ta. Udah kang sedaan ko. Bawa sa ganang kukutan.
Ito isdang pinirito na. Asa rin Matos Pedro na? Naba isdang pinirito ha to. Ha? Wa. Wa. Asa rin Matos Pedro? Ano pasa? Yung makagatop siya dito, atop siya dito. Manas nanay daya mo ra magway anak no. Nanganak og duha pero marway Ano anak. ko pangitas. Manamit taon. Ano yung daya na? Ato man ikaw. Ito sa may mga to. Kita deh. Ay pa, ito pa di. Kung tagaan kong Ako talaga. yato deh. Ay, Hindi ito kang pa. kuyog. Kurang. Kato yung isa. Ako na dito ka ay dahil na dito. Ito tiguang ko to bagus gihapag doon no balik ko dayo. Kung tagaan. Kaitan pa ka nagpan. Ako ra. Uy, sabaw na? Hindi pa sa makakag sabaw nila, uy, no? Uy. Dali mo mura, uy. Mura man nag-uy anak, tiguang nga, ano sa mga anak. Ay, ako hatid ba? Bakit siya? Nakaligo. Ito ko daw ito. Init lagi ko ng kasag Manila, ro. Nagbuhol, init. Day. Durod siya ng ilaw, isa kapanaksan. Oh guys, marites dia atong silihan ng bao. Demonyo ng siliha. Nari ba bang mag isa-isa na ng mga marites ron. Dira siling demonyo. Laso. Like ano lang. Ko salamat ha. Na naayo balay. Diyan guys, dito na din sila sa nanay nakatid yung pagkaon. Ilang buwak dia. A few moments later. Diyan guys, kuan na alas 10 ng gabi na. Nagsin si Buboy na hukuan guys. Aran din kasi kadto nag-storm surge day dito sa Valencia guys. So grabe nakagisod na ko nag-among bayag tubig sa dagat. Kaya guys, uso ko katog kay nagsigal kong chat sa kananaay among kuan kanang kagawad dito sa Valencia. Kunja alauna na kapin. Parang nihinay na kuno ang kuan guys. Gawin nagdagat. So wala ganak dito guys. Ang naghanag tubig na kasud. A few moments later. Now guys, naglulunupan gabi eh. Naglagot ang panilhig. Nawa guys, Valencia na. Nilaw ang nagibaha gabi eh. Ito. Maylin oh. Oh guys, lang sa langis sudong agan. Hello guys. Morning guys. Dala sa taas ng kwarto. Ayang kwarto hindi.
Wala ko kunin ko ka. Ang anak yan, sudlan na. Nga may sakinin na ito sudlan na. O sige ka na lang, saan nakakuan. Maray, nandilin ba? Sige, kaya kung gamit yung plastic. Guys, hindi siya. Guys. Dagto ba? Hi guys. Naulain man. Ay, gusto ka cellphone daari? Ay. Gusto. Diya guys, mga dito yung hitawo dito sa Bohol. High stress. Diya, kana na ay. Indis nga kami dito. Manaisis lagi guys, nagsakit ay ang baba. Kaya gunang na. Kanang na ay. Lagi magtungay nga na. Ama magang nakaw guys, kaya pa daw magad may iligan. Diya. Islandid lagi may daari kaya magbagzo lagi nakakulangan na mo. Ay, Ginoo. Hindi. Basin o ka ng makakuan meron makabiyahe may ugma. Ugma na bagzo. So, mauto gabi na stress ko alas 2 na pa ako nakatugay si ko kontak sa Valencia kay instant search lagi ang di ko anda. Ano ko katugagahang gang sa pagdagat di nato maiwasan gabi nang ko guys kay ag si Jomar pud gay o ang ginan nga saka na mustaas kay bisan kada sa dagat nga mo kuan mo banda sa kuan second floor sipra sila dadto kay nautan ako sa kuan kung di mo likas basta mo sa taas sa gabi nagat pagadazaw ka ng kuan na nagdagat wa pa dyan mo saka so sige kog ingan nga saka second floor kay kana na ay kuan dyan sa di kaya ra ko nila dadto jara ko ni bala ko nun jag ako kay bisag may sagjari bala magdangan na onso ko guys kay lisod lain jud ning kanang nay kanang na basig malumos Marjorie daganag na sa jang na timba ko baog mo dagat kasug dagat sa masud na to sa konsilong baza na ilang kwarto jang tong gihiwat jang ginakagawad nga palihog ko risko sa mga bata dito sa amat laging boarding house jang moto nga janggi kuan siya nga nigamay na kunog dagat mga alas 2 di na kuno kaadyo kasugag kanang nay lambas sa kuan so kita ko sang live ganina guys grabe jud ang dagat ning abot sa kasada diyan nga lagi to kita mo nga ang first time dyan na nga karang nahitabo nga ni sujud sa dito sa abot sa sala kaya ang ina nga gabi masing luto ng kutsi yan na ba so patug dito sa inatog ni sa as inday ganina nakatuko gamay sa arang-arang na pag ang baba guys mani basta kay na ko'y kanang kaisrisan magdagdagang baba yun dyan maratusiyo na naman talaga to sa puon sa Mindanao biyahe dyan mi kay parang na ay naku ito surat to sa kanang makipag-istorya ko sa abogado ni Mario so nga na guys nga kaludzazo ko na ganahan na sa amang lakaw nga kumagdahom nga kananay makuan mi ma-stranded lagi mi dari sa Cebu pero kinanglan dyan makabiyahe mi po marga naman siguro yung bagyo nakagawas na tong bagyong Yuan so marto guys thank you for watching guys bye bye God bless.